guys. Tanawa ra guys ang kagahi sa saminto guys. Gi jackhammer guys tungod sa kagahi. Lisod man guys nga magtiltil og taratara ng kagahi nga kasada. Mo nang among gi jackhammer tungod sa kagahi. Matigpod gyud siya sa hinahinay nga pagpaduot sa jackhammer antod nga makita ang yuta nga himo siya mataratara dahil siya og mapa. Gini tirada guys sa mga kasada nga mga gipang klorinan. Mao gini ang ikot-kot anang mga ibuak anang mga semento. Pwede ra mga silsil apan malangan nata anang pormaha. Pagka tapos guys nakamasa po mayo na masahan na gid mo ang uban nga nahagbongan sa agi jackhammer na mo. Nakamasa na mi karon hapon guys. So duha ka ligi ang among masa ulom pun guys ka pile mi hello block sa ugmang adlaw. Salamat guys sa Ginoo nga ihatagan tag kusog sa provide kami ang adlaw. Shout out sa tanan guys na sa matag usa nga naa sa maayo kung